Sa panahon karon bay, nindot kayo kay online na tanan. Ang pagpanguyab online, ang pagpa-fall og tao online, ang pagbuwag gibahak online pod. So, if dili ka kabalo mo diskarte gamit ang chat, alkansi kayo ka bay. Nauwahi na kas panahon bay. Where you I will be my Make sure you finish the video kay sa kinalasa na part ako i-discuss ang mga don'ts ayaw gyud buhat tabay. Kay ma-turn off gyud si crush nimo. Ang text by or chat is a common tool to get people to know you or to know someone. Dili man gud siya awkward kay wala sa imong atubangan. Unya maka-think pa jud kag tarong, maunang dali na kay mag-flirt o magpa-fall gamit ang text ug chat. Now, unsa man na para ma-inlove si crush gamit ang text? Number 1, i-condition nimo siya na nindot ka ka-text. Unsa pasabot ana dong pons? First, dapat ang imong chat mo show na happy ka and confident. Your text should be playful, funny. Ayaw na mga boring na text bay. Dapat when you text him or her, ima-imagine mo yung face na nagkatawa, nagbuhakak, o gikilig sa imong text. Basically, make your crush smile gamit ang imong text. Para makondisyon siya na happy ka ka-text or ma-happy siya pagka-text ka. Ani maguni siya bay? Happy magani siya na text sa iyang nadawat, labi na kung uban na ka in person. Second, dapat confident. Unsa man na siya dong pons, dili ka clingy ig text nimo. Ayaw sig pangita every 5 minutes ba? Abi pa lang easy boy, easy girl. Number 2, vary the timing of your text. Lain-lain na ang duration sa imong text. Pag ma-establish na nimo na ganahan ka niya, o niya ganahan siya nimo back, lain-lain na ang duration sa imong text, dili pinaabtik perme. As painful as it sound, kay ganahan lagi ka mo reply dayo, gigil na kay ka mo reply, kay gimingaw na kaniya, ayaw bay, stop imong self, dugayo na nimo og tuyo. Why? Kaya mahitabo, magsige na siya check sa iyang phone. Asa naman to si Dudong o si Inday, oy? In that way, bay, magsige siya og think nimo, magsige siya wonder asa na ka, mingawon siya og samot, makarealize siya na importante kaniya. Unya, the moment na mo text ka bay, ma-happy na siya, na anay kick of dopamine ba? Kanagig reward system sa atong brain, mao man ang chemicals maka-addict sa person. Unya, ma-happy na siya bay basta mo text ka pag dugay-dugay. But be careful bay. Mao nang vary kay usay paspas ka mo text, usahay dugay. Kay kung permi na dugay ka mo text, magtuo siya na dili ka interesado o tapulan na jud ka pagkatao. So usahay pinapaspas ka. But usahay pila ka oras ka mo reply. Give him or her time to miss you. Number 3, text that compliment them. Kami mga laki bay, panagsar jud ka dawat og compliments. Para nimo sa mga babae ba? So, if babae ka, ang imong crush laki, tagain nag compliments bay sa text, ma-happy gyud na sila. For example sa compliment, funny kay kaganahan kay kunimo. Corny kay imong mga jokes bay, pero malingaw mo kasi imong banat oy. Inana bay mo flattered na ang laki bay. Maka-feel siya ba na special siya nimo? Kay panagsar lagi makadawat og compliment ang laki. Now, ang babae, lain po ng case, kay daghan kay mga pa-fall ng mga laki mag-chat ana or mag-text. Dapat kung laki ka, you should be creative. Ang general rule when you give a compliments, babae man o lalaki, is don't state the obvious. For example, singer imong crush, imo siyang anaon, niduta ni mong tingog sa. Kana ba'y permi na niya madunggan, friends, family, o mga diskarte niya, para niya wala na siya value na appreciation. Instead, you go to specific. For example, niduta ito imong kanta na Beyonce, oy, kuha ka nimo iyang timbre, or moana ka, naganahan ko imong style, pina-jazz, cool kay bay. In that way, manggod, maka-feel siya na deeper ang imong appreciation sa iyang craft. Ma-appreciate yung kaniya bay. Now, if gwapo o gwapa, ayaw isuti na gwapuha o gwapahan nimo, oy, napuol kina sa iyang dunggan bay. Ang imong daygon, ang iyang wits, or iyang ka-bright, kanang dili ka niya madunggan ba? For example, moana ka na, grabihan imong knowledge, oy, sige kagbasa. Or ang iyang dinamitan. Kanino kong babae, grabe kay mag-effort sa ilang sanina. So if imong ma-appreciate ang ilang sanina, moana sila na, grabihag mata ni Dudong, attention to details kay ba? Ganahan masada. So again, don't state the obvious when you do a compliment. Be creative. Number 4, boost their ego gamit imong chat. Mabasa man nimo bay unsa ang weakness sa imong crush or iyang strengths. Now, kung unsa iyang weakness, mauna imong boost, imo i-boost iyang ego. For example, kasagaran laki bay, dili mo admit, but daghan kami insecurities. So, unsa ang dapat buhaton sa babae? Boost their masculinity. Ipa-feel sila na macho sila. For example, moana ka, niduta ni mo gauban sa, I feel safe kid basta uban ka. Unya, ang mga babae pod, insecure na sila sa mga butang na dili dapat sila ma-insecure. For example, tsabihon. Ako ganahan hog tsabihon. Dapat sa imong chat, ipa-feel nila unsa sila ka-amazing.
Chat lang good or text lang ka na I like you just the way you are, Bruno Mars. They will feel good bay. Ma-inlove na ang crush nimo. Nice mo gud ang feeling pagdawaton ta kung asa ta weak, dili ang unsa ang nindot nato. So boost their ego. Number 5, remind them always sa inyong mga good experiences. Para ka-remember siya ba sa feeling ka nung nag-uban ka? Tell him or her unsa kanindot imong experience na uban siya or unsa siya ka funny or kalingaw ka uban. Kaya kung every time ka mag-remind good sa inyong na-experience, mo build na siya bay, mo build na ang feelings. Magkadugay bay, ma-fall na nimo. Murag ako sa bukid ba, na-fall niya. Shinaaw. Number 6, text og naughty usahay. Now, if naano mo sa level na intimate, text him or her kung unsa karindot inyong experience. Kabalo man ka unsa ako pasabot na intimate, no? Wink, wink. Yes, kana. Let him or her remember the feeling. Now, if wala pa mo ana na stage, just be playful. Sunguga ba? Tell him unsa ka maayo ang mga butanga or unsa imong buhaton kung kamuna. Bay ang imagination ana bay grabe kay kalagpas gyud. Magtulo na ang laway ni Dudong o ni Inday. But again, text or chat ra ha. I-reserve imong kaugalingon sa dawan. Ayaw tira pasagad kay bad na. Kansi ka. Now, diri na ta sa don'ts. Mga butang na dili dapat buhaton sa text or sa chat. Number 1, ayaw pag-text og bastos kung bag-o pa mo ka-chat or dili pa mo diha na level. Kay depende mo guna siya sa magbasa. Kay sa imong utok, ga-joke ra ka, pero sa iyang hunahuna, manya kay kastanan, tsaka na bay. Ayaw og text og bastos, basta bag-o pa mo. I-reserve na imong mga naughty text pagdugay na mo ka-chat. Number 2, pag naay away or conflict, ayaw i-text or chat. Again, depende na siya sa magbasa. Usahay, ang imong pagka-chat, feel nimo kalma lang, kalma pagkastorya, sa iyang utok, gasyagit na ka sa iyang chat. So, ang gamayng butang mo, dako, mag-away na hinuon mo. So, if na ay conflict sa chat or text, itawag na lang para sure ba na dili mo dako ang problema. Number 3, don't over-compliment. Now, ang uban sa ato abay, masubraan na to og compliment. Kada adlaw, balik-balik na lang musulti, unsa siya kagwapa, o unsa siya ka-amazing, mawala na ang value, mawala na ilami. Mura na gina siya og pagkaon bay, kung magtimpla ka, sakto sa asin, sakto sa asukar, kay masubraan mo og asin, maparat na. Kung tamis na pod, wala na po lami. So, dapat sakto ra sa timpla. So, hatag og compliment once in a while. Or kung ganahan dyo ka mo hatag og compliment niya, lain-lain na para dili sumo. Number 4, stop the boring text. Ayaw nag-text o kumusta? Kay mura kag mangutang bay. Daghan na kay conversation starter na pwede nimo magamit. Something interesting ba? Ang pinakanindot bay ka pictures, funny pictures. Kay example lang niya ana, makasmile na, good vibes na. Unya na mo istoryaan about ba ana na topic or ana na picture. Or pag-research unsa ang hilig sa imong crush. For example, hilig siya og music or hilig siya og particular na artist, imo na siya sendan ato na music. Unya ka iya man ang idol, again good vibes na. Ang kanindot pagod sa chat or text kay makaplano juga. So, plan your text. Pagbuhat og punchlines ba sa imong mga jokes, but never be boring. Number 6, last but not the least, ayaw remain sa text or chat. Now, daghan kay ka-text or chat ang mga tao, labi na o single. If mag-remain ka din ha, mauhay ka sa panon. So, if you have the chance, kung mag-peak na inyong relationship as textmate or chatmate, ihagad day og laag bay, ihagad yun og date, kay para dili ka mauwahi. Kay kung mag-remain magod ka sa chat or text, mahutdan yung mo og storya. Ibis mag-peak na, budaw na noon para niya maboring na ka. So, don't stick sa text or chat. Ask for a date para mauyab na ni mo bay. Thank you sa inyong time. Hopefully, naamoy nakuha ani. Check my videos how to make someone fall in love with you or unsaon pagpa-addict nimo ang tao. That will help you a lot para makauyab na kabay. This is Dong Pons and you are watching Choy Tabay. Thank you. Where you